Usa ka miyembro sa LGBTQ community ang napalgang patay sa usa ka bakanteng luna sa Malaybalay City, Bukidnon. Ang sospek, usa ka lalaking nakasabot niini. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Wala na'y kinabuhi pa nga napalgan sa mga personahe sa Civil Security Unit sa Bukidnon Provincial Capital. Kining usa ka miyembro sa LGBTQIA+ community sa usa ka bakanting luna sa poblasyon Malaybalay City sa Bukidnon. Pasado alas 7 Lunes sa buntag, nakababa na ang short pants nga gisuot niini ug nagkadugo na ang iyang ulo. Subay sa investigasyon sa Malaybalay PNP, ulahing nakita ang biktima mag alas 2 Lunes sa kadlawon, kauban ang usa ka lalaki duol lang sa Kapitolyo sa Bukidnon. Based sa witness, nag-ingon kini nga iyahang nakita ang iyahang amigo nga gi-approach sa maong biktima o nga nagkasinabot sila, mihawa sila sa maong lugar kung asa kini sila gatambay ang katong alleged nga suspect o katong biktima og may adto sila sa area dito dapit sa area sa Purokwan. Paglabay sa usa ka oras, mibalik kuno ang suspect sa lugar kung asa sila nagtambay ug didto na miangkon matud pa kini sa iyang amigo nga iyang napatay ang biktima ug dayong misibat. Gilayon matud pa nga nag-report ang amigo sa suspect sa mga personahe sa CSU aron mapangita ang biktima. Pagkakita sa mga patayng lawas aduna kini samad sa ulo nga bahin and allegedly it is being allegedly posible kini nga gibundakan og usa ka bugat nga butang or posibilidad kaning bato. Sa karon, naila na kuno ang suspect ug padayon kuno ang hot pursuit operation sa kapulisan aron madakpan kini. Samtang sa usa ka social media post ni Malaybalay City Councilor Jason Chad Ayala, nagtanyag kini og 30,000 pesos nga reward money sa makatudlo sa lokasyon sa suspect nga mihimo sa krimen. Ginasubayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa kabanay sa biktima. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.